Sa ngalan, sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manalos. Maayong buntag. We start the day with this Mass. Ating i-offer sa Ginoo ang atong mga pasalamat sa laing adlaw. Every day that we wake up in the morning is already a blessing. Tugot ang Ginoo kita pagpadayon sa pagpuyo, pagkinabuhi, pagkamot sa pagpangalagad o panginabuhi. Uban sa ato mga hangyo kaniya ng adlaw kita malampuson alang sa mga nagsaulog sa ilang along tawhan ng adlaw kanila ang maayong paglawas, kaiwan sila mga sakit o kasumbaran sa problema. Kanila ang sa ulog ilang wedding anniversary ang pagkampo sa usa ka malahutayon nga kinabuhi sa kaminyoon. Uban mga grasya kay kinahanglan ay madawat. Mahimo kitang angayan ni atong pagsaulog karon una atong itugyan sa Ginoo ang atong kasing-kasing nga nakasala. Atong pagayoon kaniya ang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan o kaniya may igsuon kay nakalapas ako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, busa ng amoy ako kang Santa Maria kang ulay, katanang mga anghel, mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron niyo po sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy, ano na kita sa Dios, magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadong tagtaniya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Kristo. Ginoo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Dios, nagugma unta kami kanimo, diya sa tanang mabutang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa di makita nga mga kalipay, imong itagana alang sa imong higugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoo kanako, Tao, igna ang Pangulo sa Tero, nga nagingon ang Ginoong Dios. Garbuso ka og miingon, ako usa ka Dios, og naglingkod ako sa trono sa mga Dios, taliwala sa kadagatan. Apan tao ka lamang, bisan tuod nagpakamaalamon ka daw Dios, nagtuo ka nga mas maalamon ka kay kang Daniel, o nga walay butang natago gikan kanimo. Pinaagi sa imong kaalam og salabutan, nadato ka og nagkatigom og daghang bulawan og plata. Pinaagi usab sa imong pagkamaayong mamatigayon, midogang kag kadato, og tungod ni ini, nagarboso ka. Busa, nag-ingon ako,
Ang Ginoong Dios kay maalamon ka man kaha daw di sa Dios. Ipasulong ko ikaw sa mga langyaw, sa nasod nga bangis kaayo. Bakyahon nila ang ilang espada, batok sa imong kaalam. Aron mawagtang ang imong katahong. Itambog ka nila sa kahiladman ug mamatay ka taliwala sa kadagatan. Tan-awon ka kung moingon ka ba lang gihapon, ako usa ka Dios, sa tubangan sa mupatay kanimo. Mamatay ka sama sa iro, sa kamot sa mga langyaw nga wala mo tuo sa Dios. Ako ang Ginoo, Dios, naghatag sa mando. Ang pulong sa Ginoo. Ako mo magpamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Ako mawang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Muingon unta ako, tapuson ko sila ug papason ko ang ilang ngalan, sandumanan sa mga tao. Kung wala pa kumadlok sa panganda, sa ilang mga kaaway, madlok nga kining mga kaaway, magpasigarbo, nga masay panon. Ako mo ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Ang among kaugalingong kamot, maoy makapadaon. Walay labot ang Ginoo niini. Kay mga tao sila, nga walay pangisip. Wala sila'y mga salabutan. Ako mo ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Unsaon gud pagbuntog sa usa ka tawo, ug usa ka libo. O pagpadagan sa duruha ka tawo, ug napulo ka libo. Gawas nga kini tungod kay ang ilang bato, nagbaligya kanila. Ug ang Ginoo bitugyan kanila. Ako ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Hadul ng adlaw sa ilang kalaglagan, ug dili na madugay ang ilang kamatayon. Sa walay duha-duha, ang Ginoo nagbuhat og katarong, ngadto sa iyang katawan, sa iyang mga alagad, maugayod siya. Ako mawang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Awitan
kaninyo. Manlausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa ngarian sa langit. Sultihan ko ba kamo, mas lisod pa kayo sa usa ka dato ang pagsulod sa ngarian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagdarog niini sa mga tinunan, nahibulong sila pag-ayo, busa nangutana sila, nan kinsa raman di ay ang maluwas. Si Jesus mituto kanilang mitubag, kini dili mahimo sa tao apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug isunod kami kanimo, unsa may among mapaabot? Si Jesus mingon kanila, isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang maymayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa mga pulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga biyag balay mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka katus kapilo ug katagan pagayod ang siyang kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna maurahi ug daghan nga karon maurahi mahiuna. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang ating ebanghelyo kung sumpay sa gahapon ng ebanghelyo. Kung sa katao, nangutana sa Krisos, matanon na dato, unsa may akong buhaton aron ko mahilangit. What must I do to gain eternal life? Sundang balaod. Ang balaod, yung Krisos, ayaw pagpatay, ayaw pag-sitara, the Ten Commandments, part of them. Ingon ang tao nga batanon nga human naman ako nagbuhat sukad pa sa akong pagkabata gibuhat na ako na siya na ingon si Jesus kabantay si Jesus nga di malipayon unta siya nga dato pero kulang ang iyang kalipay busa ingon siya nga lakaw ibaligya ang tanan nimong kabtangan o ang halin ihatag sa mga kabos, but he went away sad. Ano man, he was so attached to his wealth. Busa ang sumpay karon, mingon ang Ginoo pagkalisod gyud sa kadato nga makasulod sa langit o sa gingarian sa Dios. Kanang tungod kay usahay ang atong wealth, ang atong bahandi mahimong babag na kita mahilangit kay we are slave to our money, to our wealth. Remember the saying, money is a good servant but a terrible master. Ningon tang pagkalisod kaayo mo ning ingon ni Jesus comment niya sa pag-walk out sa tao, pagkalisod gyud sa kadatong sulod sa gingarian sa Dios in his time. Ano man, sa iyang panahon ay masugatan kung kay ang pinakabilisan kanila sapi o ang kabtangan. Pero tanaw nato between the 12th and 14th century, kadaghan kayo mga dato nga nahimo mga santos. The Queen Elizabeth of Hungary, Elizabeth of Poland, dihan ang mga tuiga. O si usara ka hari sa France, pero daghay mga hari in Europe nga nahimo mga santos. Like for example, King Louis IX, nga nahimo siya nga kanabang santos, kanabang ang iyang priority, una, dito siya, apil siya sa crusade. Pagbawi sa yuta, sa Jerusalem, sa Huda, mga pahibalik sa mga Kristiyanos. Kaya giulipon, paman siya, gi-ruled man by Muslim.
So kaduha siya miadto, o siya namatay siya dito sa Carthage, North Africa. Dito, he died of scurvy, kanang lack of vitamin C. Dito, naniwang siya tungkol sa iyang paningkamot. Pero sa iyang paghari, ang iyang kasing-kasing ngadto sa mga kabos, wala niya pasagdi sa iyang paghari ang mga kabos. Iyang ipakaon, ang balaod niyang gimugna, kanang balaod sa hostisya nga ang mga kabos makaabil sa kanang benefit sa gingharian para kanila. Muna ang gibuhat ni King Louis of France. Anang namatay siya atin sa 56, pero nindot ang iyang record. Another is Queen Elizabeth of Hungary. O dagha pa Queen Elizabeth of Portugal, dagha pa sa Poland, o sa Europe, between 12 and 14th century, dagha na imong santos. Kini mga tawara, inap na ang ilang wealth, ang ilang gahom, nga may mong babag, nga pahilangit. Pero, kini si example si Queen Elizabeth, sa pagkamatay sa iyang banang hari, at the age of 20, he built a hospital for the poor. Kanya, siya mismo ang nag-atiman sa mga masakiton. Ang baniyang kabtangan, iyang ihatag sa mga naglisod, sa mga kabos. And also, kanang monthly, doon na siya pagkaon sa mga kabos. So, yung na iyang kinabuhi, tungkol kay influensya sa iyang inahan, nga very religious, kayo, pious, Catholic. So, kini mga tawhana, nahimong mga santos, dato na sila. They have power, they have money. Example, St. Roque, kung sa English pa, St. Roch, San Roque. Siya, he belongs to a noble family. Anak siya sa governor of Montpellier, France. Mahimo siyang automatic, resign sa iyang amahan, mahimo siyang governor ng region. Pero iya kining salikay, ang iyang mga bahandi, iyang gatag sa mga kabos. Ug biadto siya on pilgrimage to the city of Rome. Dito siya namatay tungod kay grataptan sakit dito sa prisuhan. Pero daghay analuwas tungod sa iyang milagro nga gahimo nga ang tao nga masakiton mahikap sa iyang dughan limaan sa kanang cross, red cross sa iyang dughan maluwas. Ang iyang gahom, iyang girelinquist, ang iyang sapi, iyang gisalikway tungod alang sa Ginoo. Like example, St. Francis of Assisi, his father was a textile magnet. Tag-iya sa dakong factory sa Panapton. Sa pagkita ni San Francisco Assisi nga ang iyang mga workers dito nagtrabaho nga dinogdaog kabus kayo busa gisalikway niya ang iyang pedato o gisunod sa pagkabus ni Kristo. He found a congregation of Franciscan community. Ingon na, by his choice, nga iyang gisalikway ang gahom o ang iyang sapi tungod og alang kang Kristo. So di nga bingta lisod man tungod kay karon ang panahon na atong kinahanglan kwarta, sapi aron ta mahimong powerful. We have the command. If we have the money and then we have the power. Pero inimuon kining gahom ug ang sapi nga mahimong tulay agianan paingon sa pagsulod sa ngarian muna to have more is to have less in life. Panihong manindog alang sa mga pag-ampo. Magampo kita karon ngadto sa Dios atong mahal alang sa kusog sa pagbuntog batok sa mga paglali sa material nga bahandi ug seguridad. Maingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan mosaksi sa mga mithi sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang adunahang mga nasod mopaambit sa ilang kahinguhaan ngadto sa mga kabos nga nasod, inay-ila silang pahimuslan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
Nga ang mga Kristohanon nga nagpuyo sa kabuhong, makakat-on sa kinaadman sa paggamit sa ilang bahandi, uban ang manggihatagong gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga manggiluyon kitang mutagad ug moamuma sa mga idaran, mga kabos ug mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay moambit sa mga bahandi dito sa Dios nong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Langit nung Amahan, pataninghugi ang mga pangamuyo sa imong katawhan, aw maha kami pinaagi sa kinaadman ni Jesus, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Dawata o Ginoo, piling among mga kasa, iman sa mangguman, sa gupaw santusa. Kining panog, kining binog, ginamot sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangalia, ihatag na kanamo, o langit ng Amahan. Sa tanan panalangini, sa kadamot panalipin, ang mahal na lawas, upililon mong dugo, imuang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Mga igsoon, magampo kita rapi yung sakripisyo ang nato mga panungdan. Dunggon og dawaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga among sakripisyo, nga maoy panagpailuay sa mga gasa, pinahagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kagalingon, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap ibayaw ang kaninyo, inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahal, Dios nga tunhay o magahom sa tanan, angay o matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, kay mong gibuhat ang tao tungod sa imong kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanang mong maangin sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya.
Santos kay ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos sa mga gasa aron mahimo kinalang kanamo malawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kay ninyo nga tanan og kana kay kini mga kong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mga kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na mo. Pinagi sa imong krus ug pagkabanahaw luwas sa kami. Aron pagandom sa kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang ug malagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, himdumi ang imong simbahan lukob sa kalibutan ug himua nga mahigpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanang mga pare, religyoso-religyosa, o karamong tanan imong gitigom karon o gipanalanginan. Hinumdumi usab ang aming suod nga nangamatay, malaumon kami nga sila mabanhaw, ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, o himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabing tunhay, uban ni Maria ang inani ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan, uban kanila ami ko nga daygon, ami ko nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Binagi kaniyaman kaniyaw diya kaniya, gihatag ka na kaniwa gahong nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kangturan. Amen, amen, Magiusa kita pag-ampo kadto sa mahan atong gamiton ang mga pulong nga itudlo kanato. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo namo sa matag adlaw,
ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dotan, hatay kami sa kalina ug grasya ning adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay mo mananghinaria, ang gahulog ang himaya. Pagod sa kahamuran, Ginoong Jesucristo, nag-iuka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyong tanan. Manaw sa kinimo. Kita ang timaan ninyo sa tupad, imong likod. Peace. Shalom. Kordero sa Diyos nga nagawag na sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawag na sa sala sa kalibutan, Kaluoy kami. Kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Hatagin kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ng dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako.
ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos kamaluyon, pinaginin sakramento, giusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot namo, pagkahimo nga sama kaniya, itugot ka makambit kami sa himaya diya sa langit, kini among gipangayo, pinagin ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Maanaw sa kanimo. Ug panalangin ka nato ang Dios magahong sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw gugma, ug ang grasya ni Kristo. Salamat